Hello guys, maayong buntag kaninyong tanan guys. Gusto lang nako iklaro guys para sa mga baguhan nga bago lang isulod sa networking sa DXN business. Gusto lang nako i-share guys kung unsay but ipasabot sa ato ang multi-level marketing MLM. So ang networking guys, gitawag niya siya sa dictionary is business nga doon na kay produkto nga imong ibaligya. Ang nakapan lang ini guys, kining networking sa DXN business, ano na siya system. Unang sistema guys, kung member ka sa kumpanya sa DXN, adunay daghan nga mga benefits sa ihang sistema sa kumpanya. Una guys, kung magpa-member ka sa DXN, gitawag ning aduna kay discounted sa tanan nga produkto sa DXN. Kaya naman na si sistema guys. Nya na si sistema nga kung imo siyang ibaligya, makaganansya ka. Mao ni guys ang gitawag nga opportunity business sa DXN. Ikaduha guys, kung mamaligya ka, the more nga daghan ka mabaligya, the more nga ang tanan nimong gibaligya guys, aduna siya point value o kanang kumbaga gitawag ni siya nga aduna kay bonus madawat nga taga-bulan. Nga murag kanang naa siya sweldo sa imong pagpamaligya. Nya kanang nga sweldo dili matawag nga naa siya kanang kung pila gyud ang imuhang madawat ka taga-bulan. Nagdepende na guys sa imuhang sa imong pagpamaligya. Nya ikaduha guys, siyempre sa imong pagpamaligya sa maong produkto sa DXN, naa kay kung naa kay mo mga tao nga mosulod sa maong negosyo sa DXN, under to sa imuha nga ikaw ang naka-invite, ang kumpanya guys mohatag usab kanimo og kanang benefits habang katong imong gi-recruit nga mogamit sa produkto, aduna usab kay kita ni adtong tao nga imong nga gi-invite nga nagnegosyo pod sama nimo. Nya inana lang ka simple guys. Muna gitawag og networking. Nga gi-share nimo ang opportunity sa mga negosyo sa DXN. Inana lang ka simple guys. Nga ang DXN business adunay gyud siya nindot nga mga benefits nga mga sistema para sa mga membro sa DXN. Simple lang guys. Mamaligya ka sa mga produkto sa DXN o katong imong gisharean, wala siya trabaho, sharean usab nimo siya nga maninda usab sa samang produkto. Ya, siyempre, negosyo man ang negosyo dili maka-operate kung wala siya kapital. Maura na ang pinakasimple guys nga buti pasabot sa DXN. Gitawag na siya og multi-level marketing nga ang pagbaligya sa produkto sa DXN sama sa lang siya coffee, mga sabon, guys.